Time pa. Saan man ako nalulipap? Diri na ako makita o ma-prove kung nahigugma jud baka kasakua. Pwede ako na pod. Dunyo, ano sa man taon ka, eh? Ano sa mo to si Marites nga? Gilak na gito ng sugatan ako to isang adlaw. Ano sa mo? Gaway ito ni mo? Nga naman day pa. Magabaan ka ng trabaho mo dong ba? Pa, nga nung pugsul man mo kung kaugalingon. Ngawa man ko igugman niya. Kung wa kay gugma, prangkahi ang tao ayaw gamita. Napangayo pa kita ato. Kaya paselo. Sus kining bayota ni. Naglagot, nagkukugmayo. Sus ayaw lagot-lagot diha Dunyo. Una-una mamamarang lang pang mga kaliwat ato. Ang karma, nausao na lang. Ha? Unsa? Mamamarang niya mga kaliwat? Sobra pas mamamarang dong. Unya talagsara ang tao. Mamuhatag sa iyong panahon sama nimo. Bitaw pod pa no? Nakita na ko siya ba? Grabe po niya pagigugma sa kuha. Muna nga ina pagdugay-dugay. Kaya bisag bayo tong tawhana to. Kabalo po itong masakitan. Naku na, pakitaan na to. Ah, sige pa. Mato na ko. Ay, pulas akong kinabuhi. Wala mo rin pulas akong kinabuhi, uy. May paitapuson ko na lang ni. Tapos ah. Kung di nakagusto makita sa kuha. Dunyok? Tinuod kaya na ako nakita? Oo, tinuod. Sorry, kung gingato ti ka pagtrato. So, okay na ta? Sure ka? Sa imong nadungog. Siguro. Sige, kung tinuod manggaling na imong paglab sa kuha. Time pa. Saan man ako nalulipap? Diri na ako makita o ma-prove kung nahigugma jud baka kasakua. Ano nangurog man ka? Kung tinuod ka na higugma sa kuha, di ka mag-inarti. Dili lang ba? Natulbaan na ko. Basig, nakay rabis. Ayaw ka bala ka, safe ka sa kuha. Dili lang ba? Naniguro lang. Kaya basig mahadlok na kog suga og tubig. Ha? Okay, ang ikabala ka. Kaya gahapon ako nagpa-inject og anti-rabies. Sige ha. Bantay bitaw. Lami man day no? Lami oy. Murag ikaw. Masipsip naman ang iyong labig. Pagkalat kahit konti. Pwede ako na pod? Blita ni mo oy. Ako na pod be. Ah, mabolin mo ko. Kaya ang binabi. Puta. Ano ba aw? Ako asa kumakaya nimo. Wala ba? Pasalamat ka. Kay na ako. Tinuod na jud ni. Masipsip naman ang iyong labig. Pagkalat kahit Naraday ka diri? Ganina ako pinangitan ni mo ba? Ha? Naraday? Ngayon da ko pasaylo ni mo. Ha? Agyatay, damgor man di ay.